Hello guys, vlog na sad ko karon guys. So ang atong ganap karon guys, moadto ko sa Prince Mall sa may Dunkin Donut karon. Kay na ako'y ika-meet up ngadto sa ako nga gi paliton. Na ako'y ika-meet up ngadto nga akong paliton nga tanom. Dito na ako nakita sa Bye Bye Lovers Plant nga group. So mao ni guys nga para mausan ang akong lakaw guys. So ang akong mga bag lagi nga akong gipanghipos nga akong gipangkalkal dito sa kabinet. Gusto nako nga mahipos og kanang itong safety bitaw sila nga kabutangan nga para dili sila dali madaan. Labi na og kanang dugay dili na magamit, pero ganahan pa man ko sa mga bag. So kainahanglan jud nga ako silang ibutang sa sakto nga butanganan. So karon guys, ang una na kong buhaton is ang pag-meet up sa akong ka-meet up karon ngadto sa Prince Mall sa may Dunkin Donut nga akong gipalit niya sa online sa may dito na ko nakita sa Bye Bye Lovers Plant. So moadto na lang sa pugkod sa lindayon nga tuwa sa Novo kay mopalit ko og boxes ani sa akong mga bags nga akong butangan kay sayang man pud og dili ang pingan. Sayang pud og kanang dili ibutang sa sakto nga mga butangan kay aron magamit pa siya sa taas nga panahon. So sayang kaadyo kung madaan lang pod. Sayang kaayo kung madaot lang pod nga panahon na sa atong gamiton nya nilad na sila tan-awon instead nga ato na silang gamiton. So ako ni silang ibutang sa boxes. So ako ni silang ibutang sa box nga nang tako nga box nga nang storage box. So karon daghan man lagi ta og mga bags, ang uban hinatag, ang uban pinalit, pero ang pinakamahal nga akong gipalit dinhi it's only 350. Ang uban din nga makakita mo nga naay mga brand is hinatag ra na sa akong igsuon. So karon guys, ang akong gi-meet up is 2:30 nya. Ingon siya nga wa pa man day kuno siya nakasakay ngadto sa iyang gigikanan. So naglangan-langan lang sad pod ko karon. Basta makasakay ko, inigsakay nako sa putput guys, mga 5 minutes ra labing dugay inigabot nako sa Dunkin Donut. So kung mag-message na siya nako nga hingabot na siya, so dili pa pud siya siguro kanang maburing no o kanang maburing maghuwat nako kung abot na siya sa may Prince Mall sa may Dunkin Donut. So dali raman kaadyo, anytime raman sad pug ko makasakay, inigawas nako sa balay diri sa amoa. So mauna guys nga bali sa akong paggawas karon double purpose ni. Watch out to my photo shoot of my Sansevieria. Karon malakaw na ko tali na ano ba kay misis na hudin haang akong kamit up asa ra mo tong usan ako ka cellphone kay tan-aw na ko kung naana ba ko'y message sa usan naana ba ko'y message sa akong kamit up kauwanon ra ba tan-aw na to guys kung naana ba message sa akong kamit up di ko mulakaw wa pa kuno siya kasakay. Oh my god, oh guys be. Oh, unsa nga oras? Wa pa ko kasakay. Mao na iyang message. Nabaliktad siguro diha. Put. Uy, durab ko. Sa Dunkin Donut ka. Oh. Okay, sakay na ko, paingon ako sa Prince Mall. Atong tan-awon guys ko sa dili ba ta ma-disappoint sa Ulit mo sa'yo, Don! Ulit mo sa'yo!
Napakagay ko yun. Pampliti. Nabaghap ko'y pampliti. Uy, unsa man ni nga, kwarta nga. Uy, karon po karon po magkukakita ingani nga. Abram? 5 nga giring-giring. Ang pag-order ng 5. Karon ako kakita sa 5 giring-giring. Giring-giring. O bago na? Oh, Ay, natinga ako pagpuot sa akong bulsa. Indawat naman lamang po kung ato sa merkado ganihan man ni sa merkado akong nadawat nga sukli. So karon pa ko naka-notice nga naaday 5 ng giring-giring. Nauhaw ra ba ko katong sa unang gitagaan ko ingani? Ingko di ko aning 5 giring-giring. Nagtuo ko nga giring-giring. Tinuod ay nga nay 5 giring-giring. Oo, ba di ay na siya. Gadyo ko. 5 giring-giring. Bura man ni 5 sa una nga giring-giring po. Katong 5 cents. Naka white dress ko no siya, mautal ito. Sabi ito, mautal ito guys. Ngari liko. Sa may Dunkin. Mautal ito yung naka white dress. Naka white dress. Siya. Giring-giring. Giring-giring. Ikaw ako ka-meet up? Kuan, kanang pepperoni. Ngari rata. Aja. Si jadi ay. Asa man dito gikan? Abitan hoan. Asa ba? Mayo ba? Na we aho aw. Unsa may imong gitanom ani? Mana ko nagtanong mana pinalit ra sa ako. Aw Hindi ko kahibag. Aw, imo ra sa dining. Sa ilang kay di man ako i-transfer lang nako siya bali ro. Wa ko kahibag unsay daghan na bagamot or unsa. Wa po ka nakanot kuan. Gitransferan nimo. Oo. Aw, imo ra de po nang pinalit. Basta akong ituan o nya ko. Ah, sige sige. Gamay kay sa CCTV ba? Ah. Diin man diin na gikan diin na. Mo pala siya gikan. Ha? Or mo. So daghan siya sulod. Oo niya, pati ito kung ipalitan kay ngano na uban niya, duha ka dahon niya, ang isa ka dahon niya, dili kaya dahon niya na gusto. Ha? Nadi po yung ana. Pati gyud ka dahon. Nagtuotang, nag-expect ka. Pero katong dahon, pwede na di siya kunuto nimo ibutang sa kanang imong itugso. Okay na ako'y usa nga napalit. Usa ra pud ka dahon lagi pero barato. So napay dahon nga to, imo tong ipapilit kuno sa yuta kay mo Mugamot? mugamot ra to. O dito na ko ilabay? Ayaw to ilabay. I-try lang to siya og tugso. Oh, i-try lang to kay naamo ko'y napalit. Usa ra pud ka dahon. Kanang hingkuan man siya. Tubo. Oh, pero arang gamatuya ra sad palagi mo to nga Nag-disappointed kay ko kay duha ka dahon niya, yang baligya to 250 niya. Abi naratsada na ni siya. Kaya ubad to niya. Pag ako sa balay pag transfer mo tagak mo ng dahon isa. Oh, ayaw to. siya nagsumpay. Kadto lang tangtangon nimo dinhi kini nya imo itong sakto siya. Okay. Napasa pasurahan ko. Nagplano untak drive din ko nga rin na lang ko. Usahon na lang siya. Okay, salamat. Guys, successful sab ang akong pag-meet up sa pagpalit sa tanom. Thank you for watching and don't forget subscribe my channel Almajoy Vlog. So katong wa pa naka-subscribe, i-subscribe ang Almajoy Vlog kay sige na ta tuloy-tuloy na ang atong pag-vlogging ani. So kung mas maayo inyong pinduton ang bell button para pirmi mong updated sa akong mga videos. Ang Almajoy nga channel, atong mga channel basta
mo subscribe na mo sa akong channel Alma Joy Vlog. Pinduton ang bell button para pirmi mong updated sa akong mga videos nga paghahimuon. Okay. Bye bye. Bye bye. See you on my next videos. Bye bye. God bless us.